Igsoon mangutana ko sa imo karon nga kabuntagon. Ano sa bagid madawat sa tawo ang kaluwasan? Sa diha nga patay na o sa diha nga buhi pa? Naglain-lain ang mga tubag sa mga tawo. Ang uban, ang kaluwasan imong madawat kung diha patay na ka. Ang uban pod, ang kaluwasan imong madawat kung diha buhi pa ka. Ang uban magaingon, luwas ka kay nagabuhat kog maayo, buotan ka. Luwas ka, maluwas ka kay ginaampuan ka, naluwas ka kay ginanubinahan ka. Ang kaluwasan nimo imo lang gisalig sa mga santos. Ang kaluwasan nimo imo gisalig sa mga mananabtan. Sa kanagod nga linya. Pero ang pulong manggod, ang Bible nagaingon diha sa Roma 10 versikulo 9. Kay kung imong ipahayag sa imong bakba nga si Jesus mao ang Ginoo ug motuo ka sa imong kasing-kasing nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga patay, maluwas ka. Di ba? Wa kay laing buhaton. Walay seremonyas, walay nobina, walay paampo para sa imong kalag maluwas, walay kuan mo duol sa mga santos para ka maluwas, kundili ikaw mismo sa imong kaugalingon igasugid mo sa imong bakba nga imo siyang gidawat. Kay mo magiingon sa pulong sa Ginoo sa Biblia, dawata siya sa imong kinabuhi. Si kinsa man, si Jesus Christ. Kay dulam tunay tulo ka paagi ang kaluwasan makahatag tag ABC o butang tulo ka paagi sa kaluwasan. Una, admit. I-admit nimo, dawaton nimo nga makasasala ka. Sumala sa gingon sa Roma 3:23, apan ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Tanan. Kana mga santo, kanang gingon to mga tawo nga mga santo nga matay na, tawag gyapon sila nga makasasala. Kay ang Dios ra ang way sala. Tanan nga nabuhi ning kalibutan na makasasala. Katong mga santos, mga santo, mga kuan gipangutang ng mga simbahan, o pinsan na mga balaan diya, tawag gyapon sila nga makasasala. Tanan makasasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Ug sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang kamatayon nga gihisgutan dili ang kaning atong physical nga kamatayon, kani dili atong lawas. Ang kamatayon nga gipunto diri sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung ang tao namatay nga makasasala, dili ang kaning iyang physical maoy mamatay, kundi ang espiritu sa tao. Kay once manggod ang tao namatay, wala kailaw Jesus Christ iyang kinabuhi. Man nagiingon gito nga dili ang tanan nga nagasampit ka na ko Ginoo makasulod sa pangharian. Kundi kadto lamang mga tao nga hingdawat kay Jesus Christ. Ikaduha, believe, tuuhi. Tuuhi nga si Jesus lang ang manluluwas. Sumala sa gingon sa buhat 4:12, walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa. Walay kaluwasan. Di na diya sa namatay ka nga wala nimo si gidawat si Jesus Christ imong kinabuhi. Diya nga namatay ka nga wala ka og Kristo sa imong kinabuhi. Wa na kay kaluwasan. Kay ulahin na ang tanan. Once ang tao mamatay, kausa ra gid siya. Minsan importante nga samtang buhi pa ta, makapanghayag na kapasayloan sa atong mga gihimo. Isurrender na nato akong kinabuhi kay Jesus Christ. Kay mo may giingon diri. Walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa.
kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga nahatag taliwala sa mga tawo nga diha kaniya nangaluwas kita. Only Jesus ra. Si Jesus ra ang dunay authority. Si Jesus Christ ra ang dunay katungod nga makahatag og kaluwasan sa atong kalag. No? Ug ang ikatulo, si confess. I-confess ang imong sala. Mutong giingong sa dawata diha sa imong kinabuhi. Roma 10:9. Kay kung imong ipahayag sa imong baba nga si Jesus mao ang Ginoo ug motuo ka sa imong kasing-kasing nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga patay, maluwas ka. Simple ra kayo. Ang imo rong buhaton maginulsol sa mga sala. Dawaton nato si Jesus Christ atong kinabuhi. I-confess nato nga gikan sa atong baba ato siyang gidawat sa diha nga buhi pa ta. Atong gidawat si Jesus Christ atong kinabuhi. Luwas ta. Ang kaluwasan atong madawat sa dihang buhi pa ta. Dili sa diha nga patay na ka. Kay once patay na ka ug wala ka nang hinulsol, wala ka nakapangayog pasaylo, wala nimo gidawat si Jesus Christ nga imong Lord and Savior sa imong kinabuhi, impyerno jud ka. Bisan tanan ta mga tubang sa Dios, sumala pud sa giingon dira giingon sa Juan 5:22, kay ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa kun dili gitugyan niya sa anak ang tibuok nga gahom sa paghukom. Only Jesus ra ang maghukom kanato. Pagahukman ta ni Jesus sumala sa atong binuhatan. So sa diha nga namatay ka, nga wala man kaila ni Jesus Christ, wala man nimo sa gidawat, unsay mahitabo kanimo? Impyerno ka. Kay mao ang purpose og tumong anong iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga bisan kinsa nga motuo kaniya, no? Aron ang tanang motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Paano nimo mabatunan ang kinabuhing dayon? Kay wa man ka nakaila kay Jesus Christ dinhi nga buhi pa ka. Wa man nimo gidawat ang pulong, wa mo gidawat ang mensahe kay masuko man kang naay magwali. Masuko man kasultihan sa kamatuoran. Yan nangandoy ka og kaluwasan. Jesus Christ ra. Siya ang dalan ng kamatuoran. Siya ang kinabuhi. Walay lain. Dili ta mga luwas sa pinaagi sa mga unsang klase ng mga tradisyon, yung mga orasyon, mga pag-ampo, mga nobina, wala na say pulos. Kaya mo giingon sa Biblia, John 3:16, si bisan kinsa. No? Ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing dayon. Hinaut nga imong masabtan ang kanang mensahe nga ang kaluwasan diha lamang kay Hesukristo. Walay lain kundi diha nato madawat ang kaluwasan kay Jesus Christ samtang buhi pa ta. Dili nato madawat ang kaluwasan kung patay na ta. Wa nay gahom ang kaluwasan sa diha nga patay na ta. Samtang buhi pa ka karon nga dawa. Balik sa Ginoo. Dawata si Hesukristo nga imong Lord and Savior sa imong kinabuhi. Dinhi lang taman, God bless. Maigsoon. Bye-bye.